katuog mo kay Pahuway. buhay. Oo, pahuway kay narong rasa kuan kanang straight ang uban kasagaran mo kuto man alas kuan buntag kay kadis la kasagaran nila kuto buntag mga alas 9 alas 10 so ug mo straight man gikan gabi kay kasagaran ni sa ila mga nang gawas hapon man kami hapon gawas mig mga alas 4 sa hapon nya ug mo straight mi kuto alas 9 sa buntag manang kami uban patulog mi narong oras kadlawon ba para ug mo straight mi sa buntag di man mi kalaw kuan magluka man mi para inarong lang sakto ikatulog kay di man pud kayo kusog ang booking ron So manang matug ka ron kay para narong oras sa makamata mi gawas mi ako ba mata alas 5 mga alas 5 man ni biyahe na sad. biyahe kay para hindi alas 5 kutog na alas 9 alas 10 Usa ba na rason ninyo kanang di na sa momuli sa balay kay aron makatipid mo sa gas? ang uban kay kasagaran ang uban nga lagyo jud north kayo or south kayo uban ba ang uban Danau Compostela ito anak ko lasyon man ko uban nasa iguan Mingla Naga ang uban para kuan dito na diyan sa ningon nga di manguli kay kuan kay kasagaran mga full time mo biyahe man sa dag mga 12-15 oras sa adlaw. Ikaw part-time ka? Part-time sa kasimana kabiyahe ko kuan kabiyahe ko makatulog Kagaran na to dire mga mupit na? mobit maxim nasa angkas Asa agora? pero kasagadaganan yun dire mga mobit Tagdugay sa katog dire. dire akadagan ako nakatulog na rin May kay welcome rasad sila dire na? oo kay ganing nga part dire may gamita ora man tayo nag-on lang pump ko to so nga rin magkapok din Asa sa kakuha idea nga pwede ra makatuog dire? edi sa pagsod ako sa move it dagan na magmatog na rin so nakuha na tapok-tapok ba nagsunod na atod ang mga uban makita sa mga dagan kaayo kay kasagara adtar kami sa una sa plane una ya basta mag-ulan arin mi gabi marag mi ulan marag mas kuan dito no? warang na uban nakatulog arin na Nabalakap sad mo ni kanang increase sa gasolina? sa gasolina siyempre makuhaan man yun na pero dili man kayo namon na siya mabantayan ang sa gasolina kay di man kayo ingon nga dako kay increase yun pero kana magsigig increase siyempre makakuhaan pero dili ra man kayo ano kay dili ra man kayo siya ma-feel na ang gasolina kay mabiyahe big taas kayo pila ra po ng kuan increase nga centavos o piso. Kumusta mong pagbubit? Kusog? Sa sugod, kusog nya karon kay dagan-dagan naman mi kuan pero okay ra man gyapon siya mga kuan ang gyapon ug mo ugi ra ka og kuan ba ugi ka og biyahe pero sa karon kuan na di pareha sa una katong pagsugod niya kusog kayo pero nara man gyapon dagan man jud kayo mi karon nang nabahin pagayo ang kuan ba pasahero.